welcome back sa mong channel ay Lixie Vlog. Ka ba na si? Aliana. Karong adlaw guys, kanang nay mularga na ko, mato na ko maribuhok. Excited na po makita naming Lixie kay gimingon ko pag-adyo. Unsa day guys, kato lang tundang nga hang kita bodos ebos diha naghampuog na, nangahinog na. Ang uban nga lata kay sobraan mas kaguwang. Lami ra budget kay tamis kadyo, busuk na. Smile day. Busuk kadyo siya guys, guwa na sila bigas kaguwang to na po na lagi. Anja day, gizaan sa kanang day ha. Magbinutan da rin nanay ha. Pagta jig hanggar din bi matuktok sa manok ha. Ha. Pagta jig magkawat ang sibuyas ha. Hay nga mamali. Ay, ma. Muli ramang po ko day ha. Nga nagtapad bito tagabig dog. Nagdingdog man na ning hangdo kay ningan ko gula dog kay labog. Kana mo papuka larga. Tapad mi gami kaming duha, tapad mi tug. Dugay pa dyan makatug kay nagsigi pa magkughipos sa ang sanina dyan. Agsuga kay di man dyan makatug na suga. Unang dugay siya dyan kapsulabi. Hindi hati day ko sa hang Uncle Roy ng gwapo to ha, nag-ready na helmet. Hindi nay! Mo lakaw ko na ha. Ang pangito ay sa. Hilak mo na nay. Ali nay! Ang pangito ay sa. Kasam ka nay? Yung gitarbahoan. Di sa ko magtrabaho nay, matusa ko sila Mama Julie nay. Nandiyan ba yung human? Atin ko ang Lexi scouting. Mingo sa mingo na. Ano ya? Datang ko daro. Na kiskis nilagis adoy. Mingaw na kuno kay ano kuno barkadas adoy, barkada kuno eh. Naa. Ujaan pagumangkeun barkada. Denang. Ujaan pagumangkeun barkada. Ja si mayor pud guys kay mo mukasa kay man meron kay mo tuloy siya. Sumo ko ha. Wala Ukma. ko. Saya terus alian ko. Ang tirusali wa na sa tirusali kay mo uskwela na. Pahaway sa sinanay na naman daw nakabos na. Alos na nagpasulabi ko ang madudatis likod kay labong ay has ha. Marami guys, kita-kita na ta guys, nag-abot na adto sila Mama Julie, kay excited ako kadto. Prayas lagyan sa Kita sister namin, Besa. ha? Prayas lagyan sa sister. Muli bitaw sa Mama Julie day karong 29. Basig muli Mas upod as ko. sister mo ang aritay sa. Wa ko masayod yun na may karinderya dadto. Nay nagasama ka nay? Paman. Prayas. Hilak muli ka nay? Prayas lagyan sa. Eh! Mingawas na nay siyang kabuang. Aritay sa. Mingo, mingo. Taysa. Aritay sa. Dai. 22, 3 na ron nay? 23. 23 na pa ito, hapit na. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 na. Aritay sa. Kalag-kalag na. Bye-bye na. I love you so much, mother. Di mapasulabis garden. Li ra. Tanong ng bukardan. Yan. Manto na ko na eh. Anong kulaan? May kalimutan ko. Ang pangito to. Ang ngatuan. Sinanay. Ito na ko na. Guys, manangin po kong tatay. Bye-bye, day. Kiss. Pinapiti, be. Pikas. Karabi. Di mo kakas. Laga, rabaning palangga. Langga, rabaning nasyana kay suganing sugsugunon. Love you Taysa. Makalipay ng bata ah. Bye-bye, day. Love you, day. Love you, Brian. Tarakang ba, guys? Direct sa kong tatay. Tay, matulog ko, tay. Miko. Bye-bye, tay. Lagi. Hampir ito. Nay, buol man ko, no? Buol. Buol. Di, pero di sa ako mato, kay mo ato pa ko is maribuhok. Dato na nga, doy. Lagi mo rin. Ano to ba? Nay, palitis da, nay. Tuwa nang ipamasian. Ipalit sa isda rin, nay. Mato na ko, guys. Bye-bye, nay. Bye. Diyan ako, guys. Ayo! Manang! Ayo! Ngas Lexian! Haman! Tiaw! Be! Tabang isas mama, be! Na, tanawa, hindi trabaho. Hindi trabaho, hindi mong blackboard. Halak ka? Salubong. Please, mama, oy. Amin, be. Tago man ka.
Be. Uy. Uy. Mamina ba? Hindi naman mamansin. Siyang nadawat niya ti Janet, mga chukdag ko. Kuha man na magkala ti Janet na imo dito. Be. Sig bagnus-bagnus. Hala ka, saban ka papairik diha. Saging na. Ano nga ay? Hilaw. Dadas manang dari da. Yes. Dapas manong. Was maroy? Manong. Si Mayor ba? Hello guys, di man magkitas manang. Kitag kanyag. Kita kanyag. Yan ni guys. Kita namin bibi kulot. Tago ba ni war ba ko gitu bag. Mali lang pasalubong kada nagmanhi ko. Popcorn. Ansa guys, daday kanang nay. Crush yang niabot namo gikan ni magpa-mention di dete. Gikan sa laing nasod. Daghang salamat nimo Ate G. Kay bawo nakagkinsa ka. Salamat sa imong grasya gihatag dari namo ti atong ukbo na. Da kalik si Dayda ida nang gabrihan da. Yupi na. Hello kite. Mickey Mouse. Mo ni gijang gi kuris-kuris etos bongbong sa tindahan mga duli. Langos gid ka papairik be. Dada pisahang frozen. Mo na isa mo. Tulik si Ann. Love. Tita T, Tita G. Tita G. Thank you, Tita G. Thank you, Kabi. Thank you. Da kada daga guys. Da pa dayra kalik sigapon eh. Mo na uban na isod. Mo ni ubana guys. Ida na Isod kita. sudlanan. Kabwa Atat na atat mag-open lagi. from Tita G. G. To Tito G. Tita To, G. to Lixie Ann from Tita G. O Tito G. Destiny gajud mo te. Ug kuya kay Promo G. Sana all G. Gigi na laman. Daday ka guys da. Ato ning kaplag. Ti amagadi kos buhok na. Tinas buhok pero di ko sila bida ni kay bago pa ko nagtinas buhok ko na pag tina na pag ko kay upaw unja ko. Naghanay nga na. Tina ko sa mga Julie. Tina ka nang? Pero magwapa ka. Dahil dapat guys di ako kay baw unsa ni para ilog ba ni or pahumot. Basahan sa kulo nato. At ako nang kaplagan ning ko ana sa ning kuluran natural locking. Char man locking na dai ko dani Ate G. Daghang salamat dito ni mo Ate G. Ikuan ko no te i-wish. Yes. Dilog lagi na Hinay-hinay na. Kumot ra ba kuan? Sorry. Ini siguro Puro kid ra ba dyan? Hari ipalit na. Dada ko isa nina guys. Wow, I like I like Yalo Black. na sol. Woo! Bright light and late. Isa ni? Late night. bright lights, lit nights. Ang nami Lahuna. Long! Si Jay! Naranggapuha man. Ranggapuha man lagi ni mo, Long! Larang lami sa nina. Ang saan po dito Pulo! Gusto mo na karon. Mara banigan ang reverse. Uy, ginawa ko uso na karon badang. Kanang magtsyub-tsyub ra badang sa isuot na. Abri-abri na. To boss. Salamat kayo, Tute. Kaya sa kuno ginamos. Nagkukuha man lagi ni mo, Long. Diin ka ba, Long? Diin ka bang nag-arang kukuha man? Di, arang ba? Kasi mukuwabot na siya sa ilutan. Pero kung kantag amateur, I who have nothing. Lagi di maarang. At ito din ni Mama Jolie. Nasamot, di ganin mo na kanay noon. Samot ni mana? Kuwabot. Kita ko sang buk. Kita ayo, kataguilan ka na kay dagaw babot. Magawin ako. Di mo lang ni mo taguan kay parang liksiyan. Salamat eh. Lami ra budget na. Para lami. Ito, sapo. Puso mo na karon ay. Para sa short. Parang Dar pikas inject ka pikas pa. sukod ko rin natin. Ganahan magugug itom kay parang sington ta di magpaslabig atong kailog kag himi-himis ba siya. Dun. Ikaw di mo respond. Ano ay ko? Baba ka dyan. Ala, resakto ka dyan na hati eh. Lang. Salamat dyan Ate J sa imong gihatag na rin na mo. Huwag sa imong my love. Si Kuya G. Lang. To sa Canada. Muli mo ka ka. Gusto ko muli. Hindi na dito na sa isa. Hindi ni ba giutso? Sig uli no, kauya ba diri conductor series. No, manang sig uli kauya ba diri conductor series. 98 sa duos kinahanglan makabalik na ni kita makuma. Sa
Na, tempat tanang series iya bun. Arwah piti ba? Gira ang manong jud. Marami guys, sa akatong para sa bahay, para nanay at tangira rin jud guys, ug mahauli naming Mama Jolie. Ja, ako na dai maghatod sundo dari ang kulot kay magpahuway sa Ate Jolie, ha? Ate, draman sa ko, ha? Hatid sundo kita saan man mo eskwela. Kaya naman pwede, mama mo. Yan sabi, mo palita og para sa toilet, twinkle, sa to? Twinkler. Twinkler? Twinkler ba? Di kidlat, laki. Kidlat ko laki, di wa kidlat is ko ani. Experience. Pupalit tayo ha. Arong guide, No. excited ang Doon buta naman daw yung ninyo sabi, naka-uniform ka. Tanan. Pasundar ako. Diyan ka ito nilang piit eh. Piit. Sunda. Sa pa, ay. Pasundar ako mas manong sa tudluig, tindahan ni. Hamay piit. Eskwela na. Pupalit rata po kung madato. Pasang ka sa isa. Ah, si Day. Si Jibitaw na. Ah, si Day. Ah, si Day lang. Alright guys, dagang salamat ni mo Ate G dari sa mong Russia. At ang iran ninyo guys, agatong para sa bahay kay ato rami mag-unbox. Unbox service amo dari Lixio ako. Ha? Dagang salamat ninyo guys. Dan sana po guys si May mag-maritis sa midari kanas manang si Manong. Okay guys, mga damig saging gikan sa Alicia harato di ara nang nangita pa may ginamos, da kayo may ginamos dajok. Ito ko. Dali ka doon. Ay, Dajok plus dajok, dakurong. Ano lang yan? Biha mo timong silit nga rin daghan si. Pang nakaso. Suka. Suka ira gamay. O di din sukaan. Kani ba lami ni? Unsa man ni ukab? Haling-halingan na ni. Paano mo portfolio po? Mga antag saging guys. with a joke. Be. Ala, humok mo di ay. Hindi pa gano'n. Kuhan, hindi pa gano'n. Anong? Yaya niya po, 150 man. 150 naman pag isa ka. Kuan. Mahal ito na? Ha? Milyon po. Hindi ba mo malingkod? Uwang mo nito. Sige ba? Ang pila po ka be. Linangin ko na galinong. Kaya na may cookie. Cookie lang. Patay, malani pa ni hapon. Busog man. Dagigo man sa saging. Narang daghana na magluto. Nagtumanang ka. Ano ang isda? Sangag ka na po ha? Ano ang isda? Ang isda ah. Nakatagana? Na. Ika ang pinagamay. Kako. Dapat jo, bisa sa paangon. Katuan. Ano ho? Bali. Maapak man. Ang magudaan. Sa man palit na na. Be. Kinapabuang. May tindahan na. Nailahang bay nga. Naibay na to nung. Bago pa. Di ba kanila supo yan? Ito din na. Dagok ko. Ano yung usuro na? Dagan mang may mong dagok. Pwede ka itong... tinay sa tuna. Aprubo dito ay. Pwede ka itong... Pwede ka itong swaki. Pwede kang kinahit isa. At ang i-promote ba, basig librino na ta sunod. Dazog guys, lami kazo nila ni Mahika. Tuna dayok. Ano na ba? Sa General Santos City. Dua. Dakong isdaan ni sa General Santos. Malagi na mga kuan na, mga tinain. Yang dagok. Yang dagok ya, dagok. Tibot rin sunong. Yang. Ada ako. Huwag man ako pag dagok. Kaya ko ka bro. Wala. Kanang tarutang himbaw na. Ang Ilang mo nakapalit ka na. Sunong rin ano. Okay, guli. Iwan ko kuno ko. Ilaw. Pinikaon. Ignorante nga. Mabita na ipakaang pwede yung mga ko sa una. Anin? Ano ba yan? Ilaw ay. Okay rin ako. Dayok. Baba. Ako na. Tunay na ko. Mainom to. Ko. Wala pala. Wala magkuhan. Atay. Yan nga. Guwapo mo na. Kasi ko sa ahara din yung panitig. Usap sa kita. Atay. Ba't lagi na? Albog na ko. Masay ko. Luli ko nga. Ay, parta. Sa una pa dyan, dagok ako. Asa? Inigkuhan ako. Pwede naman kaya muli siya makarelax na. Pero hindi ba ibot? Bawa pila. Huwag mo kayo bawa pamuot man eh. Mahal aron. Napit ko ba nga bisa pa mo? Wala na. Hilak mo pagka daling gajutan eh. Ang pisa ng suka na palihog nang.
Kanang may sili dahil tapos lang. Kamu, nangilak na. Kana di naman namang di lang. Giganahan ko nagtanaw na na naghampo og ang sili. Malipos. Hinilaw ko siya. Ah! Jay! Ay, salamat miabot na Jay Jay. Mas kuya, ma. Atong sok, mag-project ko na to. Atong soki Jay. Dating gawin. Napagwapo man. Bao, project ba ka to? Project sa Budget. budget ka. Kuha na sawang kailan. Project sa bata. Dali na da, dahil napangaso ni Mixig kuan. Daghang suka. Kitol. Kay mag-bluetooth taron Jay. Mag-bluetooth na to kuan. You know na, bluetooth of my cellphone. Oo, di ay. Salip dan des kulot to, pero mas kulot salip dan. Kulot. Tagays niya si JB. O Jay. Ano palagi badugan nila kasi mo ko day. Kaya kasi kasimhot ko dyan. Tanuhag na juk. Tablet ko na. Day batang buutan dia nanilhig. La kung bati karon makakaton. Nga na imong nga na imong trabaho og kuan. Ha? Og hapon may agilang buwak na to. Abroad na ka ay comment mas at Tinorlina. Hi at Tinorlina. Hi kang Mami Lina be. Hi, mama. Mami Lina. Hi po ni Bibi Norlidia. Ate Bidalos. Dali, uy! Agisilhig. Di na kuno si Jol. La, nagtinapong na ako. Uy, tuwang ka ng motor. Be, kamusta may mong school, be? Excited na kasi injuhang scouting, be? Bayag. Unsa? Wala siya kamot. Bayang magiliw man to. Unsa may lang kanta? Ha? Kamaw na kamo pre. Unsa man, be? Wow, very good. Anja agkuan. Bless us, O Lord, nga na. Kamaw ka. Wow, very good, baby. Kamaw na mo. Bless us, O Lord. True. Kajungit pa mag-uban. Very good lagi ka, be. Bus ga. Purot ang bilib eh. Ha? Purot ang bilib ni mo. Naliwat ko. Akuan, ag-sign up ko in the name of the Father. Bitiwin. Tara nga lagi, seryoso. Ay, gili. Kamao na labas magmotor be. Pasakya ako guba. Di ko diha kay madlik tagkasatang ko si Zi. Buwak lang. Agbuwak na mo nang. Be, smile.